Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Apple, ginaingon, usa sa makapalig-on sa magtiayon ang pagsinabtanay ug ang pagminahalay. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Tanawa sa amin imong new haircut, Apple. Tanawa, di ba? Di sa mo kagwapa, girl. Salamat, Idang. Tanawa, no? Tanawa. Inigkakita ni Enric ni mo, Apple, no? Sureness, you go. Majorjura, you ka niya. Kapoy ni mo ba yun? Kinsa man nagtalikod nga ng hugas plato? Ay, doon, ron. Makailag ka kinsa na, Enric. Kinsa lagi na, ma? Ay, sos, taga-probinsya na. Huh? Di man barog og taga-probinsya pa? Ay, doon lang, doon kailangan sigputada. Syaro, wa ka yun makafamilyar siyang binarugan. Familiar? Oh. Si Apple mo na? No? Oh, among anak. Unsa? Uy, meron napaputol ka man kagbuko Apple? Nasuko ka, Enric. Unsaon alimuot magud ka ayo nya daghan kayong split ends. Tanas kwarto na. Ha? Tanas kwarto. Lian na imong pagpamubo-umugbok. Kasayo pa aron, Enric. Uy, ikagabiin na. Nababaan gid mo Idang ay nakuha yung kung Enric gabi Nya, ha? Lipay kay ka. Siyempre, uy, lipay kay bana guna na ako siya, uy. Sus, ang payam sa nadiligan na ay. Uy, nalala imong tingog, uy, grabe mauwaw ta, uy. Mauwaw ka? Nga, wa man gaya mauwaw ang uban nga ka ng dili nila ba na ang ni-jerjer nila? Hinay-hinay sa imong sinultihan bayot, uy. Kakita na po kag-away anang imong gisulti, Ruin. Alam no? Ikaw na kayo nagsulti sa kamatuuran. Tanala kay init kaayo, uy. Asa man ta? Kaong taghalo-halo bayot na.
Duha ka adlaw nga wa ko sa ato, Apple. Asa man ka, Enric? Doon namin tukar? Asa man? Sa Boracay? Kuyog kupi, ganahan ko mo atok Boracay. Okay naman mauban ka, pero ato man gasto. Ay, sagdi lang. Kuyog ko sa inyong banda, ha? Wow! Kanindot din, he. Mo din ni Bora? Oo, Apple. Ay, nice kaayo. Ganahan ka maligo-ligo. Sige, kaligo lang. Samtang, dili pa sakit ang init. Sige, mag-ilis ko, Enric. Here's an original Filipino music para sa nag-request. Thank you so much for the compliment, guys. Nilakpan man akong kuya. Another song, guys. Everybody Sa colored sing along. lights. Come on. Colored lights kasi nung ini. Or, sa ako na gining mata. Pero di taas na po siguro ang akong grado sa mata. Inigbalik na po sa Cebu, magpa-check up ko eh. Mugawas ka din hipi. Ato ko sa gawas magpaabot na ni Enric. May patinisdap din sa baybayon. Very relaxing. Relaxing po sa akong mata. Ninduta sa pamation sa hangin dinidapin sa baybayon sa Boracay, uy. Nindot kit kaayo ang maong beach. Uy, hala. Time pa nga naman ni, uy. Para magdiuyog. Naglinog. Hala, nga naman ni. Pero nga naman, man maukay ang mga tao nga nagyaka sa bus. Niuyugit sa akong pamati. Alo. Ay, maado na lang ko sa hotel nga ako gistayan. Mo-text na lang ko ni Enric nga una na lang ko nila. Naglinugit sa akong paminaw ay ano man ko? Sure, oy. Sa sunod adlaw ba naman mauli? Okay na Nato lagi Cebu? ko. Okay na ko, Enric. Ay, lakabalaka. Basig sa kagutom lang to na ako. Sa'yo magutang nag-dinner gabi, ikoy. Nya naanad sa baya kog midnight snacks, pero wala naman ko naka-midnight snacks gabi eh. Ito na ang mga kabanda na ko, namahaw na. Gigutom na ko. Tana. Tara, mag-breakfast na ta. Apple. Bay, saman mo? Manuri tayo news by bayon, uy. Mao, Jud. Mangita taga ng mga putig samput. Tana mo, boys, tana! Abs, kidding. Simple lang ni si Bay Enrique. Kay nanom siya baon. Mo ba? Sige. Paimos mo karon kay samtang ni apata dinis bura, mga ulitaw pa mo. Ha? Ulitaw pa ta. Ay, ako ay, apin ako ana. Nagbalik na to Cebu. Minyo na sad mo. Correct na. Maligo na tayo, Enric na. Kay bawa ba ka nga bahay na ko Apple nga di jud ko hilig og kaligog dagat.
Naunsa man ka, uy. Pahimusla nato ni. Dagang mga foreigner ug mga Pinoy nga nangandoy sa Bora, no? Unya kita nga ni ata dinhi dita maligo. Pahimustas ka nindot sa dapit, Enric, uy. Kaya dito mag-ilis ko ha. Pag-ilis na sad, sige na. Di lagi ko maligo. Ubanan talang ka. Okay, bahala ka. Basta kay ako maligo ko sa dagat, tamas ginawa. Nga nung nasad ka? Naglinog. Si Bakoy. Wala ka magkabantay nga ni Uyog. Waman may uyog. Kung mauna ako rin nakabantay di ay. Sige, pagilis na. Maligo man ka ka. Okay. Tawa man ka diha. Ano ka, Enric? Murag, way kaligo nga may tabo ron ka. Lano? Nga naman? Repunta ka. Hoy, tayo pa sa pailisa sa ko pa. Ay, napagilis ganahan kung mulugos ni mo. Ano bitong naghubo ka sa kong atubangan? Nangagit ka? Nangagit ka? Hoy. Nangagit ko. Pataka man lang Baby. ka. Gusto na ko makabuutag baby day. Tinis sa pakay. Enric. Enric. Tabias ko asawa. Humot pa. Hinay lang. Hinay lang ba? Di ba dahil na ginahinay? Enric, time pasa. Hapit na ko. Time pasa ka nalipong ko. Unsa? Nalipong lagi ko hunong sa ba? Hunong sa biyagay, hunong sa ba? May vertigo kami, sis. Ha? Vertigo, Dok? Mayon tagbabay atong apo, no? Nganong ganahan man kuno kag babay? Kay di badlungon, lahi mo batasan ng lalaking babae, di ba? Kasagaran sa mga lalaki, badlungon kayo. Dito sa. Kay kanas apple di man gyud dapat lumon. Oo. Yan sila sa apologin. Ay. Nabugi ka pa sa hospital. Ay. Oh, pila naman kabuuan, ha? Pila kabuuan? Negative. Dili siya mabdos. Uy, Dili, ma. bati. Unsa man nga musig mo kag dipong-dipong, ha? Apol. Vertigo. Ha? Kana bang abi nimong naglinog? Feel nimo nga ni uyog ang palibot. Nya mura sa kagmawa sa kalibutan kadiyot. Saan man pagkabuo na mo ini pa nga. Pirmi maming muhunong kung mukalit yung pag-atake si Apple sa iyang vertigo. Nasagmuyok gid si Enric. Unsaon mataymingan man sad oy nga kun mag-sex me, mutukar pud ang akong vertigo. Mga katong kasama ang kaagi ni Apple, dinhining tulumanon. What's the style? Givertigo style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.